sa pasahod ni Propeta Isaias. Kay ikaw mao ang among angkan, bisan tuod wala ang kailangan namo ang among katigulangan, si Abraham o si Jacob. Ikaw kanunay mao'y nabuwas ka namin. Ginoo, nganong itubutan ko man, mamasalaan kami gikan sa iyong dali, ug mahimong mugahi ang among ulo na mao'y nakapawala sa among kahanod ngayon. Tungo sa iyong mga alagad, kaluli itaw ang iyong katawan. Nahisama kami sa mga tao na wala akong halili, ug dili ko katawan. Mangurong sila sama sa tubig, kamubuhay kung inigo. Ngari o ipalaya ang iyong kahon, ngadto sa iyong mga kaaway, aron mangurong ang kalusugan. Sa dihang naghimo ka, makalinisang buhay, na wala na mo paabutan, nanao ka, ug nangurong ang kabukiran, tungo sa kahalong kanino. Sukay na sukay, wala pagayoy na kadulong, ngayon may nakakita o Diyos kasama kanino. Diyos na matapang ni Alto Musari kanino. Palimungan mo ang nagkinabuhing matahol o nagtuman sa iyong sumo. Nasuko ka sa lihang nakasala kami, o nagpadayon kami sa kapakasala. Sama kami sa taong sadan o ang among kataro na buhay, ingon lamang sa buong pangyayari. Nalaya kami daw-dahon, ang among pagkadauhan, daw hangin na may patpat ka namin. Wala kayo'y sakit sa inyong ngalan, o mibangon ang pag-upo kanina. Kay diniyo mo man ang inyong nawon, o ipasanggal mo kami tungo sa among mga sala. Apan amahan ka, ihapon namin. O Ginoo, kami ang lapo, ikaw ang mapupulong, kami tanan, iyong mga inuman. Ang pulong sa iyo. Salamat sa iyo. Thank you.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ang Dios na atong amahan ug ang Ginoong Jesucristo maghatag ng tatanong grasya ug kalingaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya na iyang ihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Piniha sa pagdibusan ninyo kang Kristo na dato kamo sa tanang utang, nakip sa tanang pagpanunti o sa tanang pagigalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo nagtutang kagamot ng kalinyo. O tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagayat sa atong Ginoong Jesucristo. Lipunod usap kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala pa niya ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Kasaligan ng Diyos na nagtawag kaninyo aron mahiusa siya anak na si Jesucristo na atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manahakini. Kaya sa kanino. Pagbasa ni Santo sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayang ikaw, Si Jesus mingon siyang mga tinunan. Bosa, pagbantay o pagtakaw kamo, kay wala kamo maayod, masayod, kanako, okay o pili maabot. Sama kini sa usa ka galon nga nagpapagnaw sa iyang labi. Sa dili pa siya mumikan, hatayan niya bumuhaton ang tagsa-tagsa ng mga sulunanon o primagnuman ang gwardiya sa pagtahan ng magbantay kanunay. Bosa pagtukaw kamo kay wala inyong ibaluin kanos ka ang tagalon mo abot sa panahon sa hapon pa sa tungan sa dugahan gabi pa o sa dilig pa ang kadlawon kung sa tupunta pa. Kung buhaton niya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya ikaplagan nga mga puro. Ang gusotin ko kaninyo, gusotin ko usap sa tanan, uban